Tubig! Bird, tubig ko eh! Hi guys! Maniututan nito guys sa Magsadaan kay Kuan Bicol Express. Maniud to ta guys. Sinunuban nga baboy ba o kanang sing tawag gani? Dugo-dugo. Pau. Kanang Sisig! o kuan guys sisig. O kanang paklay. Puro na ni pinalit. Kaya may galuto. Tapos sa kayo, sigira ka na tawag mga hindi. Kaya naputas ang hindi. Yung tuta guys. Ngayon tanin jo ang luto tangan bang ko ani ang luto din ibutang sa imo. Bawasin yung daan kaya ano sayang. Hindi na kanina na. Hoy. Kumusta kaming ko? Inagtat man rin ko eh. Staring magsasalog ng bata o. Ay man. Nagan, narasang kan o. Bawasin mo. Marang mga dag kami glawas guys kay. Diyan makitan sa mong vlog pero miraman mi kakaon. Among sudan karon guys puro kuan. Hello, anila? Oo. Dito. Dito guys. Demo dong. Asak susi. Nagtakiya. Nali ba ko anday? Sabaw mo ang kaya gamit sa sisig. Utok may gamit yung pag-isa. Utok, Bun Maro. Umiya lagi. Mo yung kita na. Gamit niya kung naman. Ikar na. Kanula oy. Kanira ko pa. Kamay uso. Ikaw din mo ka on taga ipapanis mama mo. Ina na buging na napagana. Sumisoy mga bini. Muna na sa tagbuwang ano. Ano ba din? Importante happy family ta. Happy family na madili lang. Kakatawa na yung nagbuwang. Tawa sa kapilo. Ang mga happy family naman may makarelate sa tang vlog. Kanang di happy family, malungkot lang buhay. Hindi sila malipay. Grabe yan ninyo sa kapit siguro. Ate, makanggo. Ngawa na ka dyan. Ano eh? Biyong. Ako din na. Gamay na kung sa ikaw niyo. Kung ikaw ang sakupan. Grabe kung ikaw ang sakupan. Kanip pa kaon sa irong giring biya. Parang damit din na sila. Apil na. Anong nabilin? Baka namin ko di kami. Ano pa, inikot mo? Baka tagayin giyan sa burger, inikot man. Inagunan sa burger. Sumangin, kasi naunang giyan. Tidugan. Sumangin. Bilo yung mga sagutin mo, mga sintigin na ng burger king. Hindi naman siya ka-afford. Ligo naman lang sa libre. Karong depressed ako na peta burger na. Kaluoy, sumangil, pero naglaway. Ang ano nga to, magdadad kalamig, bisag naglaway. Daw na ganaan ko rin. Ang to, magdadad kalamig, ah. Sumangil, ay kaya na kasi katagay ikaw. Indot ba yayang pan? Nalahan ko ka dili Mani ang band? Mani ipasabot Di ng hunit. mga band? dili hunit. Di yun, bago pa man deliver siguro. Maptan sa kasi mana stock na nito. Di ba? Kingon kagbahaw. Dili ba na dahil na? Buti mo na Ako din hindi mo. ihatag dayon si ano. Hindi, kani din pati luto na yung daan. Paano Init nito? man lagi. Kani nga na, magluto na silang daan para na Lisod na pasabtod pagbata na kabata oy. Basta nagkabata na ba lisod pasabtod. Imong istorya iya peri kontra. Paita. Init man. Oh, Pag ako. init kuno. Wala lagi na luto ang daan. Kaya to siguro bago pa itong luto. Magluto na sila daghan. Pero hindi mamalit. Dito na sila hatag. Butang styrofoam. Nandito na lang. Styrofoam sa lagi styro. Lisod kay pasabtod magkabata na sa. Mo kontra sa permi. Mukuntra kayo wa ka nakasabot. Mukunta, ganis na kawa nakasabot. Ina naman dyan na, basta wa nakasabot. Mukunta rin na. Kayo rin nagkakaw. Kayo rin nagkakaw. Punta niyo. Ikaw kung nawa Diko! ka nakasabot. Diko! Yan din ako. Oy, laboy. Ikaw kung nawa ka nakasabot, di ba mukunta ka? Di mo katawar ako.
Purun ko katawa kon. Kita baka na kung naman ako. Gutan na ako na mong katawa ako. Kala ko. Di na ko anak. Nakamilos kung sila tatawa. Basi igno na sakta nga buang ta kasi katawa. Wa bayak nila buang bay. May huna-huna, oy. Kuya, muna yung Cute niyo. Madami na buwang. Kuya, cute niyo mo. Happy rami guys. Diba may nabuwang. Matupa ni mama wa may nabuwang. Wa ni na buang, malipay lang. Man din nagkakaon ng pupunta na ginaon na. Nga ni Rajad mi guys. Malipajan ra. Tama itong nagkakaon. Sabi nagmabusog. Sige pangatawa. Ah, hindi man ta kanuod, bahala buat tay bugas. Uy, buwan ko. Ay mo pag inanay. Malipay lang. Ingnan tayo mamaya. Nagulubog ko ang naramay yung bangge. Bugas yung ito mo. Nagana ka sa bugas. Doon pa nakarandi. Hindi pa namurot. Kaluoy sa Ginoo, wa pa man Ginoo ka nagwandiwan. Katulo lang kan kaon. Katulo siya mo kaon niya. Kaon pa mo dino. Wandiwan is badong ba? Nagkahig, isang tuka. Oh, Naura ka nito yung mga lawas o mga nangapas mo ba ni? pas mo. Saan kaon? Mga nagdadag ko. Ano niya ka lawas. Bajag-bajag. Salamat tas ginoo ba? Brad kaon, na problema, manggani kisubra-subra, kinaw, nanambok na. Sana namin, sana namin. Pasalamat tas mga karasya nga atong nadawat kada adlaw. Sa Ginoo. Sa piskay sa atang lawas na himsud. Ano pasalamat tas ginoo for me. Pagka niming ko inipangit guys, amo ang Ito sobra. na lang. Bawi na lang tayo sa balik ng gusto. Ito na. Ang bata nito. Lima na po sila ang gym. Hindi, may ka-gym ko. Dagan ko kuha tulos ko lahat. Ajik? Magtim niya mo ron daw. Homework. Practice paglutuan niyo. Sa guluhon. Fix ko daw. Ang ninyo na lang. So, may problema. Ay, maginyo. Dali, ayun nakatingin ba? Maginyo ka? Pwes Pahuway. kwila, oy. Magminyo na lang daw siya. Matay ka po kuno eskwela. Nara ba na siya uyab pa? Oy, dong. Gere, Ang puro kini. dong. Ay, ito ang paginyo sa iyo dong. Ay, bata ka pa. Pag managbaho ka, kay para may buhit ng pamilya. Nara ba na siya uyab ma? Gwa para ba uyab ma? Ako man kakakita. Nanas siya cellphone. Yang man. Bawa taga-asa na, kuhan siguro na. Nagadahin man dong. Taga-balod. Nagabalon? Uy, Uy. kang sama ng anak. Ako naman yung gitutan lagi din eh. O magkuyab. Nana na siya uyab ma, kita bitaw ka na na isang cellphone nga busy. Si Jamba mo nang nakasita na siya nga. Di na miss ko lang magminjot na. Busy. Di ka Sabi mo. naman na ma. Di ka mo eskwela, oh. Dagan pakitang diyan doon ng mga group-group sa classroom. Kapoy kayo. Saan naman na magminjot na nang kurang. Madi naman na miss ko Sila lang. magninyo. Iskuila usap tuwa. Pinulay ng puta. Siya, miss ko ilay ka magbinyo. Di laki. Muna may uso na kung sa iya paksi mo ginika mo ni mo sundo na wa. Bata pa magkangan ako. Ato na sa inay sunod ba. Huwag ka pa man gani naka graduate ka high school. Kapit na do ka to na lang. Ha? Minyo na. Minjot na ko no si Jamba kaya babae man may mabuhay ni Jamba. Ikaw Mayaman. ba? Babae. Kaya ang buyong ka? Nandito na ano dong. Sige yo nagkaon siya grapes mo din mo. Buto gra no mo. May istorya pa nagkaon de grapes. Bakaw. Ha? Nagkakita nga ko sa ito ni ko. Masa ka dong. Mali na isang gilagilagay di ay. Puro bang kanot, yarang kita yung ragdoling dito toon. Gilagilagay na hindi siya grapes. Asli mo naman madugay grapes. Na guys, kantakwan guys grapes. Ikaw la basin ka la mag dungan ta minyo po kag mo. Oy, pahuway. Para same vibes ba? Apo ang lula. Sa'yo pa kailay, pila-pilad ko din mo. Sintay tayo, sumamanguran pa ng papa. Magpipi na lang ko sa kundilat dong. Ay, ano? Yung sobrang po yung mga may dagol mo. Pipi yun, naroon dili kuhan. Mangitag bain. Nabot mo yun. Kuya, ang trip laming ko eh. Kamo pa ko kadangog nga pwede na pipiyon. Ata mo,
Magpipay mo. Istorya. Magpipay mo. Baro siya ra sa ino kay bawo na. Pagkat akong lula. Ug magbigat ako no, pipiyaw ko ng boto kaya ang pahuway ay gihulungan ka sa buhay. Oh, May nagstorya niyo. Nagsukagod siya mo. Nagsukagod siya mo. Pre ay ninyo eh. kamu anak nagkakuan ko kami. Namot pa Kuman si kami Jan. anak. Bangon ka sa buhat. Sa ginungan sa buhat. Oh, akong lula. Ang lula ko yung kay Crep. Di pa mao. Nina ko. Kaya nina ko kadulot. Wala gina itong problema ron lagi para na magsilbi nimo ninyo kagbali. Ano ra nakasimple? Ano ra nakasimple? Salag. Mo na sakto yung kay problema man sa. Oh, natok ka na gud siya. Uy, ay tubig. Uy, tubig uy. Nasi tubig diri oh. Natok ka na gud siya. Tubig, tubig ba? Ano yung tubig si Lula oh? Siguro natuon siguro niya. Natuon siguro yung tibok ng lingi. Tubig kaya. Nagyutoy. Di ang grip siguro mo niya makaon na natuon siguro niya sige naglagoy-lagoy. Tingnan niyo yung tato niya. Kasabag. Sabag kami gaya. Uli kita nga kami na po. Kuya po nga mo. Kasi nakatuak ni mama. Agree. Nakain doon yung yaw-yaw. Natuon siguro tibok ng lingi. Ano eh, pag yun balik na ni mo ate man yun, ano? Likoy. Mo na yung problema sa. Tagaan siya katambayayong. Mama may ang gingon nga dapat pag magminyoon doon, dapat habang buhay mo magtambayayong. Mugay na to na problema ron, mangitatagi mong katambayayong habang buhay. Awa. Gisukan. Ako tiguang na ko, di Wala, na ko tingog mangita. na. Kamu kay mga batanon pa, mangita ka din mo. Ipuna naman, ya kamo, wa pa man makasuway. Ay, hindi pa naman makasuway na. Ito yung yaw-yaw ko si Lisod na. Istorya gyapon sa bilang naglisod na. Ay gida nga ta. Di lagi paglaban lagi niya lagi. Buka na. Na, pasensya na dyan mo guys kay nga ni dyan nga mo ang vlog guys, masig pangatawa guys. Paglaban gid niya. Kami laing lingaw. Paglaban gid niya. Di lagi kay gipulan ako. Natunog tibok. Ito pa nila mamas was oras. Itaw kita. Nasulit pa ng tubig niya, ate. Tubig lagi masakinan. Ay gida nga ta. Ang pangatawa. Kami na po. Kita na may namahoy. Ikaw rin niya pili kitawa. Kita na may namahay. No, sabi na sa istorya ano nakita daw leon sa man. Ay lang yun. Kalisod. Unya na magagraduate ka, yan na pag ninyo. May sugi ko tungkol, classmate na ko, nag-change mo kong profile. Nag-change kong profile. Nga kung gi-change profile, iyang gisip din, gimay din, dinala, anong ni Kuya. Ano ba di ay? Gikawat akong, gikawat akong picture. Then, kaila, barkada to na ko sa Mayla, then nantod karon na, gapon may contact ba. Then, gisip akong picture, gimay din, na-issue me. Uyab mong gigihan sa dili. Kawat ang wag yun naman ang idna kung gimay di akong picture. Huwag ka naman na maguyab-uyab kay ulitaw man mo daga. Inanak man man ulit tao, at panguyan. Dahil na panon na, so dapat ako ilang panguyaban ko. Gansi. Da, ibaw ka karon sa mga babae, ang babae na manguyab. Buko na ho! Naman to. May pinatihol pa. Nakakita ko sa TikTok ang babae. TikTok. I love you. Nagsinga kong mata sa lalaki. Singa man nga nung yung nakatong babae nga I love you. Nya una pa ni Dakos. Ang lalaki wa lang paki. Ah, inanak na kang mga babae. Usuron, usala mo na Yung manang nila.
ngayong surun lang. Nya igatuhil na di na uli. Luo na. Hindi ko nung tuhilon. Say tuhilon. Tuilo na alinikan. Muni nakayahin ni Moro laki matuli way problema laki wala kay buhi unon. Ako magpatuhil? Pahuway. Huwag na. Kuitan. Yun ang pagkataon mo wala na sa daon na. Kasi na parang banaron. Dito pag ng tubig yun, tubig. Kung na tubig ang ipasangin dito. Yung laway rin nagkakuha. Oo, dito to, dito na po siya. Kamong mangunsigi mong katawa. Ano grapes mi koy? Mungkoy! Wala, ito tao kilo, kasi pangit ka gawa. Kiss pa kung sila mi koy. Mga kabalo, mga kinaon na ng iring na mga diaper. Hindi na hugawan oy. Dili, ito, kawa ka kabalo. May tagkita, hindi mo nagunsigi, pambuhat na ng tibukadlaw. Hindi rin naman sa Dubai. Pagti. Kiss mo na silang duha. Amigo. Amigong! Irong buang. Nailim mo sa mama. Daw ka na. Dagaan ka 350, ikaw na bahala. Ipinta na ko. Ako sa na ako. Uy, dagaan ka 100. Makuha to! Yan ko, nakuha mo to! Sakto-sakto ginatake ang Shopee, mabutong may tagtapang sa nani mo. Ganun to siya piningabot gahapon. Ano? Nay, lagi to, at katong mabot karon kato na yung gisugo nga slacks. At mabot ron. Slacks nga ang color kay kaki.